Sa atong mga ulo. Amahan na nasa kitasan sa mga langit, salamat kay Ginoo nga gihatagan ni ako sila o kining mga igsuon namo sa pagtuo, nga pribilehiyo makasimba mi karon adlaw. Adlaw may papahulay. Karon na Ginoo, kulang among pagpanabot sa bisang unsang pamaagi sa among unod-non o kalibutanon pag-ugi. Dili namo ni masabtan kining balaang pulong nga imong gisulat, kun dili pinaagi sa imong balaang espiritu nga nagmando sa amo. Karon tagna ang Ginoo among ginahangyo uban sa among pag pagduol kanimo Ginoo. Nga pinaagi ko sa gugma masabtan namo ni o pagkinabuhi nga isip Kristohanon samtang gapaabot sa imong pagbalik. Kini lamang among pag-ampok sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. Ay, salamat. Sa tanan dyan, usaran dyan ni Amen. Ang gibasa ni Elder Maymay, Elder Marlo, tama ba Marlo? Marlo Cordoba. Cordoba. Basta, kay Maymay. Ang gibasa niya, naa diri makita sa bagong tugon. Ato sang basahon, usab kay para masabtan nato atong karohon ha. Mabasa kini, ako ba mo? Mabasa kini sa ikaduhang sa 2 Tesalonica, kapitulo 3, gikan sa 6 ngadto sa 10. Atong hinaynayon ha. Karon mga igsuon sa ngalan sa atong Ginoong Hesukristo, kami magasugo kaninyo nga kinahanglan magapahilayo kamugikan sa tanang igsuon nga magagawi sa pagkabagdoy ug dili sumala sa pagtulun-an nga inyong nadawat gikan kanamo. Kay kamo na sayod nasa unsang paagi kinahanglan inyo kaming pag-aawaton. Kami wala magbagdoy sa taliwala ninyo. Kami wala magkaon sa pagkaon na iya ni bisan kinsa nga wala namo bayre. Hinuno kami namuo magabii ug maadlaw uban sa pagpudlay ug paghagop aron kami dili makasamok kang bisan kinsa kaninyo. Dili nga kami walay katungod ni ini, kundi aron sa among paggawi. Sa ingon among ikahatag kaninyo ang panikingnan na inyong pagasundon. Kay bisan gani sa diha pa kami uban kaninyo, among gihatag kaninyo kining maong sugo. Kung adunay magadumili sa pagbuhat, ayaw ninyo siya pagpakan sakit. Pero ang intensyon ko mga igsuon, dili na pag-igugot, ikaw akong gitarget, ikaw akong gitarget. Background check sa ha. Kinsay nagsulat sa 2 Tesalonica? Kinsa ba kanog? Pablo. Okay. Kinsay nakadungog sa pangalan Pablo, taas kamot. Usa lang, usa, duha, tulo. Ako ba diha baka ilang kay Pablo? Unsay pangalan niya sa wala pa sa gitawag Pablo? Saulo. Unsa may rason nga gitawag sang Saulo? Tungod kay wala pa sa iya ang imahe ni Ginoong Hesukristo. Persecutor siya. Unsa man sa Bisaya? Manlulutos. Ang pangutana, kinsa may gilutos? Ang nagatuo kay Kristo. Kuyawa ni Pablo, no? Ang ilutos pa yun niya, mga katawhan pa ni Kristo. Ang nagasunod pa sa iyang kalaod. Tungod diin mga igsuon, nganong gihisgot na po ni Pahis kinabot ni Pablo, tungod kay kung basahon ninyo ang matag usa ka mga libro nga iyang gisulat ngadto sa nagkalain-laing mga simbahan, gahit iyang mensahe, direkta, walay usik. Agresibo pa, kung sa agresibo pa ka magpakigiskus mga tao, grabe kayo sa murag nagkitibati ba? Pero wala nila nasabtan na ang mensahe ni Pablo
Gusto lang niya, niya mga katawhan, magkat-on sa balaod nga dili mahimong legalista. Kaysa unang panahon, legalista. Kutob sa na mga sayop, patay. Mata sa mata, ngipon sa ngipon. Ang punto sa kining apostolis nga si Pablo, naghatag siya mga mensahe ngadto sa mga simbahan nga forceful, agresibo, pero adunay gugma. Ani lang sa kasimple ba? Ang pinakabuod ani, kini na lang, ihatag na lang ako sa inyo kung kinuka na mo. Muna niya ang konklusyon ha. Sugtan na ako sa konklusyon, tapos ihatay na ako. Duha. Pili lang mo asa ang gusto ninyo. Gusto ba ninyo madisiplina o konsintihon mo? Pili lang mo, wala nilain. Kaya inigabot sa panahon, duharay nagpanan nato, maluwas ta o sunugon ta, uban sa mga sala na atong gitipikan. Why problema, walay mo amin. Amen. Okay. Ako na lang ni basahon kay murag paspas kining oras. Ang sentro sa pagtuon mabasa ni sa 2 Tesalonica 3:6 ngadto sa 10. Nga para ni sa atoa, isip nga nagasunod kang Kristo nga magpagamit ta sa buluhaton ug dili magtinapulan. Ang nabasa nato ganiha, giingon niya nga kadtong wala nagatabang o contribute diri sa atong simbahan ayo pakan-a. Buot pa pasabot tungod sa dili mo trabaho ni ini si madinato pakaunon, literal bang gisulat na ni Pablo? Pahinumdum na ako mga isuon ha, dili tanang literal sa Biblia, literal. Kaya aduna po ginatawag na symbolikal. Ang buot pasabot diri nga ayo pakan-a, nasayod mo na kung naa may mga buluhaton diri, wala po ta naputlan og mga kamot, wa po ta nga pungkol, wa po ta nga pipi, wa po ta nga bungol, wa po ta nga bota. Magpagamit po ta sa simbahan. Bisa kung saan, loto, wali, mag-abi-abis mga bisita, kung naay mo abot, o kung wala, o di abibiho na itong mga kaugalingon na itong isuon, kana siya. Pero kung ang atong istruktura sa atong kinabuhi, ang lifestyle na ito, estilos kinabuhi, ani ba? Mata sayo, luto pagkaon, ato simbahan, lingkod, tindo, gumanwali, handshake mo, oy, bisabat, sister, brother, pag human, ulit dayon, tulog, sunod akong Sabado. Muli, pinakalamit. Ano? Tawag yun kasi Seventh-day Adventist. Kung nagtinarong lang ta si Kapito, hantod ikapito lang ta. Paano kung sa Lunes, Martes, Biyernes, mo ba na ang punto ni Pablo? Mo ba na ang punto ni Kristo? Nga anong nagpakatao sa kini? Para yun. Unsay buot ipasabot sa pulong nga napulan. Base sa teksto, sila Pablo ning balibad sila sa pagdawat o hinabang. Tinapulan man na o dili sa inyong pagpanabot, gikan sa ilang mga kaigsuonan. Tungod kay dili nila gusto nga makadungag sa palas anon sa suportang pinansyal. Nakakat-on po si Pablo sa paghimog tent. Sa unang panahon man, o manakin. Pang-suporta sa iyang mga kinahanglanon o pagpamatuod nga dili siya hinaligon. Turo na ko ha? Nakat-on si Pablo sa paghimog din, pang-suporta sa iyang kinahanglanon o pagpamatuod kini nga dili siya hinaligon o para po makakat-on ang iyang mga kaigsuonan. Subot pasabot kung gustuhon lang ni Pablo mudawat og mga tinabang, mga hinabang, dawaton niya. Pero ngano kaha ang naa siyang utok, dili na siya mao. Gibuhat niya nga magtrabaho siya, magpugi siya sa iyang kaugalingon, ang iyang personal nga mga panginahanglanon, siya na mismo ang nitrabaho. Tungod kay naa siya'y mensahe nga gusto ipahibalo sa mga kaigsuonan. Buot pasabot, dili maghinaligon. Remind lang ako ha, si Pablo, agresibo ang iyang mga sinulat. Harsh. Pero naay gugma. Mali ba ang pagpaningkamot sa trabaho o makahuman sa pag-eskwela? Utrohon ako, mali ba ang magtrabaho ta o makahuman sa itong pag-eskwela?
dili na siya mali. Apan kay kun asa gani ang inyong bahandi ato usab dito ang inyong kasing-kasing. Mateo 6:21. Buot pa pasabot nang hukom ba ang Biblia? Buot pa pasabot ni hisgot sa ani, kamo di na mo mga luwas ani. Nagpahinumdum lang ang Biblia nga from time to time matag oras sa atong kinabuhi makahinumdum pud ka unsay direksyon sa atong kinabuhi. Samtang buhay patadrik, kaya ini kamatay na to, hantod dito na lang, ugok man to ta, pinaagi po sa unsa atong kinabuhi, diri sa kalibutan. Okay, ma-insert lang ako. Since ni Hisgot o gipapilit mo kung disiplina o konsente, hatagan tamo pananglitan. Kining sa akong kinabuhi, sa isip, anak o ginikanan sa akong mama. Importante ang disiplina. Kaysa bata pa ko, istoryahan ko ni mama. Kanang iyang ipangsulti, iyang mga pulong hait kaayo sa akong lunggan. Ano nit pa? Dong, ayaw mo buhatan eh. Dong, ayaw ni buhata. Sakit na sa akong lunggan. Ano babagan mo ko nimo? Kasabot ko, inahan ka, pero ano babagan mo ako'y kagawasan? Lahit sa akong pagdungog, maghisgot at disiplina. Kung yaw-yawan sa ginikanan, bubatil dahil na kong utok. Pero wa ko kabalo nga kini siya pagdisiplina sa ako haron dili ko mahimong abusado ini kadako. Nakasulat ito sa Proverbs, train up a child in a way he should go. And when he is old, he will not depart from it. Problema na sa mga tigulang kung sa pagkabata, gidisiplina ninyo, gibansay ninyo sa paayo o sa ligto nga pamaagi. Kung naghinugaw-hugaw siya, iyahan ng tulubagon, dili sa ginikanan. Kaya na kasi kagawasan. Pero gipilit niya ang mali. Padayon. Mga igsoon, ang tapulan nagapasabot nga kaya nimo ang mga buluhaton apan gipilit ninyo nga dili himuon. Ug matud kini ni Pablo, matud ni Pablo kining mga tao dili takos nga tabangan ni pakaunon. Wala nako ni giwali para lamang latugawon nako tanan ang naa sa sulod sa iglesia, kundi pagpahinumdum kung unsay kalainan sa disiplina o pagkonsinti sa mali. Isa na diha ang pagkahinaligon imbis magtinabangay. Ang usa ka Kristiyano adunay isang salita, nay one word ba? Nay baruganan. Sa kang Pablo o sa uban pang mga apostolis nabuhat na nila niya. Basahon na to ang Filipos 3:19. Ang ilang dadangatan mao ang pagkanaglag, ang ilang Diyos mao ang ilang tiyan, ang ilang ginapasigarbo mao ang ilang kaulaw, ang ilang mga hunahuna gitumong diha sa mga butang sa yuta. Usahay pod sa atong kapobrehon, babalaka ta unsay atong kaunon, unsay kauna to karon, ugma, unsay atong isuot nga bisti. Apan nahisulat pod sa Mateo 6:25 nga isalig nato kini tanan sa Ginoo ug dili sa silingan. Utro na ko sa Mateo 6:25 ato ning itugyan isalig nato sa Ginoo dili sa atong silingan. Ug ubanan pod nato ni sa pagpugi. Wala ko nag-ingon nga tapulan ang San Jose. Dili na ko. Kundi pagpahinumdum ni nga bisan pod sa ato mga kalisdanan nasayod ko nga ang yawa ang panulay samtang wala pa moabot ang punto nga iha sunugon siya maningkamot pod siya nga motingkal sa ato. Pahinumdum lang ako mga igsoon ang yawa dili lang sa mga pobre na udool pati pod sa mga dato ngano sige lang pag-abot dito sa dato masakit ko na ako'y mga balation. Anong mudol mong kusinoong na may tambal? Amok sisilin.
na ibuprofen, na idulpenal, kasi sakit na ako diri, mapalit na ako sa butika. Pero diri sa kapobrehon nato, usahay po, dili ha, usahay po sa nagkalain-laing nasod ug sa lugar, moingon po sila nga, pobre na ta, ipalisod-lisod po tas Ginoo. Hain naman ning atong ginatawag nga Dios, nga magauban sa ato, buta ba ni, naa siya sa, wiskot mo nga naa siya diri sa yuta, nagtanaw sa, dili naa diri sa yuta, nagtanaw diri sa yuta, ato nga kalisdanan, and yet, gibungol-bungol lang ta. Subot pasabot, ang yawa mo tita, dili lang sa pobre, kung dili po sa mga dato, kutob sa nga nagaginhawa. 11:30. Maso na ko eh. Mahitungod sa gipaka-Dios nato atong mga tiyan. Babasa po sa Biblia kung nganong gidisiplina pa ta ultimo sa pagkaon. Okay. Dinhi sa daang tugon sa panahon sa mga anak ni Eli. Mabasa kini sa 1 Samuel 2:12 ngadto sa 17. Uno Samuel 2:17 hangtod 2:12 hangtod 17. Ini mo ay nagaingon. Karon ang mga anak nga lalaki ni Eli, mga daotang tao, wala sila makaila kang hihuba. Ug ang batasan sa mga saserdote uban sa katawhan mao nga kung may bisan kinsang tao nga maghalad sa halad, ang sulugoon sa saserdote manuol samtang nga nagbukal pa ang unod, ang sabita sa unod nga may tutulo kangipon diyak sa iyang kamot. Ug iyang itugsok kinis sa kalaha, kung sa tatso, kung sa kawat, kung sa kulon, ang tanan nga madala sa igsasabit sa unod. Kuhaon sa saserdote. Ingon ni anak, gibuhat nila sa mga Israelianon nga manghiadto sa silo. O sa dili pa sila magasunog sa tambok, ang sulugoon sa saserdote muana ug moingon sa tawo nga naghalad, humatag ka og unod aron aslon alang sa saserdote, kay dili siya buot sa linat-an sa unod kun dili sa hilaw. O kung ang tao mo ingon kaniya sa pagkatinuod ilang pagkasunugan ang tambok pag-una. O kunya ko kumuha kakutob sa kinahanglan sa imong kalag. Nang unya siya mag-ingon, kung dili ihatag mo kini kanako karon. O kung dili kuhaon ko kini pinaagi sa pagpugos. Ug ang sanak sa mga batan-ong lalaki hilabihan kadako kaayo sa atubangan ni Jehovah. Kaya ang mga tao nagtamay sa paghalad kang Jehovah. Unsay problema? Babasa ni siya sa 1 Samuel, salamat. Ganyan natin, gusto nga. Kasi kung yan, ito na gusto mo yun. Ay, kabala kahapit naman mahuman. Ako lagi pamubo. Okay. Unsay problema mga isuon? Nga nung wala na yung kahimutan sa Ginoo. Kung atong ipadayon, dito gihapon sa Kapitulo 2, versikulo 29, nganong gipatiran mo ang akong halad o ang akong hatag. Oops! Nagisulat dili gipatiran. Pero wala may gipatiran diri sa atong ibasa ganiha. Unya, atong explain. Nganong gipatiran mo ang akong halad o ang akong hatag, nga akong isugo sa akong puloy-anan o nagahatod sa imong mga anak nga lalaki labaw pa kay kanako, aron sa pagpatambok sa ilang kaugalingon uban sa labing maayo sa tanang mga halad sa Israel, nga akong katawhan.
Ang teksto gipasabot nga ang mga anak ni Eli dakutan og mga abusado. Ilang giapuso ang ilang katungdanan ingon nga mga pari aron mangayo sa labing maayong parte sa mga halad. Tungod ni Eli, adunay tulubagon si Eli sa pagkonsinti, konsintinor ni si Eli, sa iyang mga anak imbis nga manubag sa mali, sad-an si Eli sa pagpasidungog sa iyang mga daotang anak atubangan sa Ginoo. Ang mga desisyon kanunay mo resulta sa kamalian sa bata o anak o kaulaw sa ginikanan. Si Eli wala mulihok sa dihang. Ang iyang mga anak nagpabiling masinupakon. Busa ang Ginoo nagdesisyon nga silang tulo manubag. Subot pasabot dili butang Ginoo. Nilihok siya. Mo ni gibuhat ni mga anak niya. O gikonsinti po sa iyang ginikanan. Okay, parahin na ito ni. O mauni ang resulta sa iyang mga anak. Padayon lang nato ha. Naaragyapon diri sa Kapitulo 2. Naara ni sa versikulo 34. O kini mao ang ilhanan kanimo nga mahitabo sa imong duha ka anak nga lalaki, kang Opni o kang Pinias. Sa usa ka adlaw silang duha mamatay. Uy, kaluoy ba? Grabe. Apan, makapangutana mo sa ako Dong, gamay raning mga butanga. Nganong padakuon nato ni? Nganong guboton man nimo ang katawhay sa iglesia, mga igsuon. Ibalik na akong pangutana ha, papilion ko kamo sa disiplina ba tao sa pagkonsinti. Kung pilion ninyo, nga mohilom o itago ang kamatuoran, nganong gasimba pa man ka sa adlaw ipapahulay. O itago ang kamatuoran, nganong, yotro na ako, kung itago na to, nganong magsimba pa man ta. Kung kagubot ang akong tuyo, nganong mugamit pa ko og teksto sa Biblia. Ang gihisgot ni Pablo, nga magdinasigay, nagapasabot nga magkugita sa pagtukik sa Biblia o dili nato ni iasa ang personal o bisag espiritual nato nga panginahanglanon. Kung ang Ginoo kaya niya ihatag tanan natong mga kinahanglanon, nganong gisaway sa Ginoo ang mga anak ni Eli. Gamay man kay to, pagkauraman to. Ikamatay ba na sa tao? Ika problema ba sa Ginoo? Ang Ginoo magaling, ang himo magaling pang mananap. Kagamay na. Kung tutuusin, gamay ra kayo ning problema ha. O kini sa tinuod lamang na atay makuhang leksyon. Bisan unsa pa ni kagamay. Basahon nato ang buhat 16:35 ngadto sa 39. Natay mga usa, duha, tulo, upat. Upat na lang, 5 teksto. Buhat 16:35 ngadto sa 39. Apan sa pagkabuntag na, ang mga maghuhukom nagsugo og mga pulis sa pagsulti nga nag-ingon, buhii kadtong mga tawhana ug ang magbabantay sa bilangguan nitaho sa maong mga pulong ngadto kang Pablo. Matud niya, ang mga maghuhukom nagpasugo nga buhian kuno kamo, busa pambula o panglakaw kamo nga malinawon. Apan si Pablo mingon kanila, kami nga mga taong Romanhon sa wala na may husay-husay, ilang gibunalan sa tubangan sa kadaghanan o gibanlod sa bilangguan. O karon ila pa lamang di ay kaming buhian sa tago, dili na kahimo. Kinahanglan sila gayud ang mangunay sa pag-ani sa pagpagula kanamo. O ang mga maghuhukom gisuginlan sa mga pulis ni ining mga pulunga. O sila na mahadlok sa ilang pagkadungog. Nga kini sila nga mga tao man di ay nga Romanhon. O
sila nangadto ug nangayo kanilang pasaylo ug ilang gipagula sila ug gihangyo nga mopahawa sa syudad. Okay, unsay nakuha nato diri? Si Pablo nagkuti-kuti. Niingon ang nagbantay dito ang warden. Ops, Dong Pablo, gawas na mo kay niingon ang unong maestrado o kinsa man ang naas otoridad dito sa among pundo. Pamahawa mo, pwede na mo mulakaw. Pagkadungog ni Pablo, nireklamo siya, uy, gilaktos mi ninyo kanang sa tago o niya, ang anak lang ni kasaysayon ni pagawason. Di na maayo. So, kining ginasulti ni Pablo, dili tanang pagkuti-kuti mali, dili po tanang kuti-kuti tama. Natin ginatawag nga barugana, napunta ginatawag nga mga tarungan. Depende na siya mga igsuon kung asa na ito na-aplikar. Ang gisgot diri ni Pablo, aron masabtan nato ngano manindigan ta. Dilibot pasabot nga gisulti na gisulti ni para po gamiton po nato ni makitipati po sulod og sa gawa sa iglesia. Okay. Kung basahon ninyo mga igsuon ang mga sulat ni Pablo, makita ninyo kini kung unsa siya ka-istrikto nga naay gugma o unsang klaseng karakter ang makita samtang kapahinumdum o tambag sa mga igsuon. Kini. Kung judgmental man ko o mahinukmanon ko sa inyong pananaw, nganong mulusot man ngano mang mulusot kining 1 Corinto 5, 1 ngadto sa 5 o 1 Corinto 5:12 ngadto sa 13 nga naghisgot niini nga papahawaon ni Pablo daw kadtong mga makihilawason nga nakasulod sa iglesia. Kung disiplina ang atong tuyo, nganong pilion nato ang pagpabor-pabor sa atong mga dalunggan o tortiyan o kasing-kasing. Pasahon na ko ha. Naas 1 Corinto. Agoy, hapit na dyan. Ato rin paspason. May tinuod nga gikabalita, nga adunay pagpakighilawas diha kaninyo. Kanang pakighilawas nga ang ingon wala buhata bisan pa sa mga hintil. Nga mao nga ana ay tao diha nga nakigpuyo-puyo sa asawa sa iyang amahan. O kamo na nagpaburot hinuon o wala managkaguol nga unta makuha gikan sa inyong taliwala kanang tawhana nga nagabuhat kini. Putlon sa nako ha. May tinuod nga gikabalita. Subuot pasabot wala na aktuhan ni Pablo. Oops, nakita kita mo. Ibalita lang. Buot pa pasabot kini siya chismis. Chismis pa ni. Matawag siguro ni chismis, gisulti naman, gi-report naman, oy Pablo, ang diri simbahan mo ba? Chismis ni, kumbaga, ang hilapot ba sa laing kinabuhi laing kinabuhi. Dili nila kinabuhi ha, laing tao ang ilang kabantayan. Kung mao na siya, unsa may rason nga nung gisulat is Biblia, o unsa may punto nga nung gisulat ni siya, unsay espiritu sa mensahe nga nung gisulat ni, nakabatik si Pablo, gisulti niya na aday, kani mga kalihukan nga dili angay buhaton, ultimo sa mga hintil. Diba? Ako ni irita ha? Akong irita. 1 Corinto 5:12 ngadto sa 13. Kay unsa may akong katungod sa paghukom sa mga tagagawas. Dili ba ang mga anak sa sulod sa iglesia mao ang inyong pagahukman? Ang Diyos mao ang magahukom kanila nga mga tagagawas. Palagputan na gikan sa inyong taliwala kanang taong dautan. Ako'y kasakit. Wala na ko ni kisulti, wala ko yung intensyon na isulat na ko ni para mag-BIBI yun, ang matag-usa nga naay naka-offend diri sa simbahan. Gisulti lang na ko ni, gibasa lang na ko ni, kung sinasulat sa Biblia, aron kita makuha tag leksyon nga ang pagdisiplina, sakit yun na siya sa dunggan, sa kasing-kasing, sa atong tiyan. Okay. Padayon niya, hapit patamahuman. Tungod ni ini,
Tungod niini ang pulong sa Ginoo sama sa espada nga duhay sulab. Kini giingon niya espada nga duhay sulab. Hait diri pikas. Mabasa na sa Hebreo 4:12. O kung dili dawat ang pulong sa Dios, naapod na siya sa 1 Juan 2:19. Hinoon dili lamang sa tinapay mabuhi ang tao, pero kung ang tuyo lamang nga moadto sa simbahan para lang sa kaon, o kung dili man pagdayeg sa Ginoo, kung dili lang pagdayeg inyong atuan diri sa simbahan, mabasa pod ni sa 1 Corinto 11:20 ngadto 22. Kining teksto nagpakita nga ang pagtumbira dili mao ang punto nganong naata diri sa simbahan. Sama sa pangutana ni Pablo, wala ba sila'y mga balay nga mahimo nila kana? Kini naghisgot nga ang paagi sa ilang pagbuhat niini nga panihapon wala magtahod sa Ginoo, o kini nagpakita nga sila walay pagtahod o nakaminos sa simbahan sa Dios. Mga igsoon, ang 2 Timoteo 3:16, una, ang kasulatan mapuslanon alang sa pagtudlo. Kini gamiton sa pagtudlo sa mga tao nga mas makaila pa sa Dios. Ikaduha, ang kasulatan mapuslanon alang sa pagbadlong. Ang ideya nga pagyagyag o pagtudlo sa sala, o ikatulo, ang kasulatan mapuslanon sa pagtulid. Dayon, ikaupat, ang kasulatan mapuslanon alang sa pagbansay sa pagkamatarong. Ang pagbansay mas nakapokus niini sa praktikal nga aplikasyon. Tungod niini atong makatunan kung unsa ang tinuod, tama, mali, unsaon pagtul-id sa sayo, o unsaon paggamit sa kamatuoran. Sa katapusan, walay kastigo nga dili sakit o dili gayon kini makalipay. Apan sa kaulahian kadtong nakadawat sa maong pagpanton makaani sa kinabuhing matarong o malinaw. O dinhi natapos ang akong mubong mensahe. Ang Diyos magapanalangin ka ato tanan. Amen.